Sa 11 higayon sa pag-abot niya sa The Hague sa the Netherlands, nakita sa publiko si kanhing Pangulong Rodrigo Duterte dihang miatubang siya sa International Criminal Court judges, pinaagi sa video link gikan sa ICC Detention Center. Samtang usa ka iladong ICC lawyer ang magsilbing lead counsel ni FPRRD, sumala siyang anak nga si Vice President Sara Duterte. Ato ibalik si Argil Relator. Reklamo ubos sa crime against humanity tungod sa pagpatay matud pa sa 19 kagiingong drug pushers sa Davao City ug 24 ka mga kriminal matud pa sa panahon sa iyang pagkapangulo. Ang giatubang karon nga reklamo ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte. Kini ang gipahayag sa ICC atol sa first appearance ni FPRRD niadtong Biyernes sa gabii oras sa Pilipinas. Nahimong hamubo ang hearing gawa sa pagpaila-ila sa mga partido ug ang pagpahibalo sa kaso. Gipangutana lang si FPRRD sa iyang pangalan, adlaw na tawhan ug kung asa siya gipanganak. Ang Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. The surname is Duterte. Sa manifestation ni Attorney Salvador Medialdea, gitawag niyang pagpangdagit ang gihimong pagdala kang FPRRD sa The Hague. My client was denied all access to the legal recourse in the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settling. Tubag sa presiding judge nga initial hearing pa kini og dito na hisgutan ang mga issue nga gipadangat sa sunod nga mga procedure. Sa September 23, 2025 pa ang sunod nga hearing alang sa confirmation of charges. Gikumpirma ni Vice President Sara Duterte nga si Nicholas Kaufman ang magsilbing lead counsel. Si Kaufman usa ka kanhi ICC prosecutor, una nahimong international defense attorney. Lakip si Attorney Medialdea nga gi-recognize na sa ICC isip Defense Counsel ni FPRRD. The President already appointed Nicholas Kaufman as his lawyer. Sumala ni Attorney Harry Roque nga anaasab sa The Hague ug usasab ka ICC lawyer. Dili na nila hulaton pa ang Setyembre. Iduso na nila daan ang issue sa jurisdiction sa ICC. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.